Kuya magbaktas. Uy, init ka ayo ba yung panahon? Sayang, pagod ang GS plate. Dili pod sayon mahimong plantito eh. Kapoy pod ba magsigat man og bulak diri sa balay? Be! Uy, Be! Kapoy kayo. unya. Saan niya? Asa mo ka ani? Giingon biya ta ka pag-abot nimo mo kiss ka dayon diretso sa kuas. Asa mo ka ani oy? Ay, sorry Be, nakalimot ko Be. Bihana eh. Timan ipod bi kapoy biya kay magsige og atiman diri sa mga Gani bulak. no, sorry na gani no. Sunod ha, pag-abot nimo mo kiss ka diretso ha. Kabalo na ka sa imong obligasyon. Sorry na. Unya, anong singot man kayo ka? Ano nga init kay sa gawas, nagbaktas ako pasulod. Sayang, huwag kayong pamasahe nga Jis. Noon, dali sulod sa, sulod sa. Kapoy kayo Be, Dili oy. ka para laki sa diganan tas gilid. Ya, kumusta ang trabaho nimo? Okay naman, kapoy lang Jud. Kapoy kayo naman kayo may mga papil-papil na ipasa. Pero okay raman kay sweldo man, di ba? Ay, sildo karon eh. Katik pa jud ko eh. Sildo gani. Dara kay sildo Be. Ano ganahan ako sa imong hapa? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Anong 20 ran eh? 20 naman Be. Ay, naman kugatika, ay kugatika ba? Ang sweldo nimo ba? Dili 20 lang ba? Mao natanan Be. 25 dapat ni ba? Eh, magnaw may mga kaltas baya sa benefits, sa SS, sa mga ingana ba? Kabalo naman ka anak, Be. Lagi ka tong 25,000 be. Mao na to. Ako na tong gikwenta. Wala na to. Tanggal na tong mga kaltas daan na to. 25 limpyo na to. Nya anong 20 raman eh. Asa mo di ka nagato dahil kin naglagahasa ka naglaglag. Kisay ka ba nimo? Ambot ni mo eh. Dito, Be, na ano? Ngayon biya ko sa imo ha nga gusto ko manarbaho tapos di ko nimo patrabahoon kay diri ra ko nimo pondohon sa balay. Kay na manggaling may pag manarbaho na lang pug ko eh. Kulang man imong sweldo nga ihatag sa kuha kapoy biya sig budget diri sa balay bayad kuryente, palit og pagkaon, mga bayron nun. Kapoy biya sig budget dili pud biya sayon. Tapos na po kay mga bulak nga gipangatiman dira. Be. Wa man ni klaro ning unani nga style oy. Lagi, pang kumpletuhan lagi na ko ni. Buti mo may pag manarbaho na lang jud ko sunod be. Bahala na ka manarbaho na jud ko. Be. Kuyo. Be. Bahala ka dra oy. Be. Be ba? Abli na ba? Sige na, abli na ba? Sige, Be. Ani, Be. Pangitaan ako ni pamagi, Be. Ulatar ako diri, Be, ha? Abi siguro ni sayon mahimong plantito no. Ayaw lang ako, Be, ha? Pre! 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 Saan di ka? Ay na, pre ba? Kaya akong partner, pre. Nga naman, Di naman mo remit sa kuha. murimit og. Remit og sweldo ba? Mauna. Di ba alalin mabilin sa balay, pre, no? Magatiman na itong bulak. Mauna akong giingon pre. Mao po nin hitabo sa kuha karon pre. Kaya ang kahana pre, kulang ang girimit niya nga sweldo sa kuha. Imbis 25, 20 ra. Wow, kabalog giunsan niya paggasto tong kwartaha to eh. Aman siya na karon, pre. Dati to ay nangitag pamagi unsaon niya para madugangan og 5,000 lang 20. Ang guta, yun na trabahuan niya, eh. Unya, kumusta man ang mga bulak niyo mo dito? Kamusta naglagot ko, pre? Akong gipanglabay, yoy. Akong gipambuhak itong mga kaang ito, ha? Tagam, tagam. Unya pre, mo balik sa ko dito gigda sa kwarto pre kay para makaingon siya na ng luod jud ko. Yung akuan, eh. Uli dito. Muli ko. Pagluod-luod pod. Ay, salamat na kumpleto ra jud. Be! Be! Be, ali na, Be! Gawas na, Be! Nakumpleto
Nakompleto na, be. Nakompleto na akong 25,000, be, oh. Be, oh. Nakompleto na akong 25,000, be. Ano ba? Ano, be, oh. Kompleto na, be, oh. 25,000 na na. Oh, 25 na ni. 5 man eh, oh. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 25. Punyasa pagkagika na ng 5,000 pod. Nahurang ko anak dito sa buhay ng timinda. Ay, nagkasapo, be. Ay, napag-ingon-ingon ba? Trabaho ka. Pagsabot na betana. Basta ihatag lang pod og tarong ang sweldo, be. Gani, bino. Kinsa man day budget diri sa balay day, nga ako man. Sorry na gani. Sorry na. Dili biya sayon. Ha? Ramday na. Magaling kang kupal ka.